We going. Wala ka na good morning. Good morning, guys. Ma, doon nga mapalitan na to tambal ha. Is it again? Ara ko. Di ako tubangan. Ay! Baka naipit. Naigo ako lubot. Ay, kay lubot ra. Lahat bitaw. May maigo. Ako di ako. Bye, we're going out of town, yeah? Hello! Hello, hello. Happy birthday, kagawad ng bigay niya. Niya si Papa. Dahil isot dito. Bye! Bye-bye, Dam. Ikaw, Dam. Ari na lang sa Bye! Pili na ka. Wala ka rin. Hello, si Uwin. Si Uwin ka. Naligo pa si Uwin. Bye. Bye-bye! Ay, mag-motor na lang si Orly. Ito balamban. Mag-motor na siya. Uy, ano nga? Oh, sorry, Dam. Morning, everyone. We're going to balamban. Yes. Ka-busy. Yes. Ouch. Sad kayo si Papa. Hi na lang si Papa. Hi. Shout out to my father, si Kagawad Orly. 5 minutes later. So, nabili na ang rice cooker. Nabili ng rice cooker. Okay, doon pa kayo sa... 2 hours later. Abot namin. Hello, abot agad. May nakasuka ko. Narang-arang akong feeling. Nagkurog pa ko. Grabe, kurog kaya akong lawas. Uy, pag hinay mo, Darren. Hinay, Darren. Badangunan, Darren. Hello, nag-video ko. Sa YouTube. Tawa kami ata. Mag-apan na ko. Welcome to Balamban. We're here at our probinsya. I had the busiest week of my life. Jagger. Gotta moves like Jagger. Ano ako sa midi ay? So chubby the bunny. Lolo sis. Hello. Hi, Lolo. Ingat gaya na. Nag-video ko no. Yes. Hindi, May. Nang-bless na mo? I did. Hey. Suga, ay, pasigan suga di. Hi guys, I'll be taking up the vlog. Charlo. Kasi, Gikapoy ko sis. Si Alexa day. Akong gipilo. Dahil di ako lawas. Nakahit yun ako sa tanalakaw ang biyahe. Ape. Yung kaduha lagi kung nasuka may no. Sige ka, baho kay kaguan, baho kay kagsuka, di mo. Mura ko kasuka ko. Sorry, day. Ilit na lang ko, kuko. Cover na lang ko, anak. Dayon, ito na may Ontario. Sige, nakatog ko. Thumbs up, subscribe our channel. wala pa, nasapit ka sa Thumbs up! Nanami sa amin, Ontario, dali sa Balamban. Ato tangan dula. Sige na. Go, Pete! Si Lula Siding, eh? We're going to Costa Roca. Pindot man sa. Good wish.
we're now here at the Costa Roca. Wow. I like it here. Nami sa Costa Roca. Costa Roca man no? Costa Roca. Then 14 mi kabuok entrance kay. Ang entrance, pero itong entrance 50. Free ang senior kung na ay ID. And then karon mag-table lang unta mi kay. Mag-table lang unta mi kay di man sad mi pero may mag-stay, naraman sa sakyanan ang mga gamit nya dili pwede, dapat siya daw mag-cottage. So ang cottage 650, ang table 350. Pwede may mag-table 350 pero dapat duha ka table kwaon. So ari na namin sa cottage. Ang maabot na rin yung tubig diri. Kahadlok good niya, matusok ka ni. Uy, maligo diha. Ang tubig na kayo. Awa na siya tusok-tusok. Wait. Ayang. Nakumbaan ang tag-iya yang. Di mag-uol dyan. Oo, wala pa dyan sandi ka. Slide pa yan na. Ano sa'yo tawag niya? Low tide? Low tide. Curvy si Zess, curvy. Ito ta nilang Andrea. Si Amay nag-ilis pa man. Kuyog silang dermy. Alis ako sa swing. Pero animura ko ga. Try lang. Kasi lang pa swing. Kita niyo. Whee! Yes! Di man ta na siya maligo, but kamera man ang sa pool. Sayang man sa di may maligo. As in, kamera. Kamera guest nila diri. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Dali, ate. Uy! Long diri, May. Ay, mo diri. At tatapig ka. Hi there, me. Lado, pisik. Ate! Ate! Dali. Jump! Ayaw. Ako yung nabi. Ay, hindi go. Jump! Atin! Nangaligo yun. Abi kong si na itong nikamang. Ano ako niyo? Hindi na nagbigyan na. Magmata ka, Tigil? Hindi na nakahapusan? Abalog ka? Dili ko nang kuput-kuput. Wala yun, anak! 1, 2, 3, and... Nasante. 1, 2, 3, fly. Adi, dito na. Hello, we're here at Costa Rica. Isa naman na, ate. Makita sa mermaid. Dala na yung mermaid, oh! Balik!
Gitay, gitay. Mermaid, what? Kay pa, ihatag tanis Jessica Suho. Mermaid na yun, mermaid. Ah, rated K, rated K. Ah. Dali na, video na video. Anong kayo? Oh my God! Balik, balik ka na. Real ka na talaga. Mura talaga. Ay, naku, di rin. Gaya kay Kadong. Sakit. Oh. Sige lang. Ha? Amay, ato mo kamay. Bata ko na na! Ano, matungkad rin ako. Balik na sa tayo. Dito na tayo. Kanina pa tayo! Oh my God! Kung saan pagkaon doon. Nag-Barbie! Saman ba ako ng isang tiil? Di ba may isa to tingin lang? Ana? Talay, talay. Ani? Uy, paggawa sa tingin kaya si straight ka. Bigyan mo ba? Ikaw niyo, di tayo sa ilis of pista. Biglang ko itinerin kayo ka lang. Ano ka? Bababalik na lang, nagawin ko din. Nagtuyot naman ta. Pero di ba? Hi! Ay, Kuha day. Kuha si Chiria dito rin ka. Nasa sakyanan day. yung mga lamos sayang. Mustang ligo, day. May. Budget rin ato itong ligo, ah. Ato na sa liba daw, ma-birthday. Ma-birthday pa rin, te. Kinsa gay asa kita ma-birthday, ate? Ha? Feeding mo na imong ni. Asa ta mag-feeding, te. Feeding. Feeding. Ma-birthday. Feeding. Cellphone ni Ate Chian. Ano, face does not match kung ako. Sa iyaha man dyan yung phone ni. Open ate. I-open. Nang rani mo. Open na. Oh, awal kang amay. Ma-open sa din ni amay. Lock na ha, lock na. So kayo na mag-usga. Na-open. Pakita nga na yung password. Oh, nailaw na yung cellphone ni ate. So kayo na ang mag-usga. Frag now. Pag nasa, ipakita nga na yung password. Frag now. Pareha ba kayo? Password. Di ba? Di ba? Parera sila now. Tara, we are going home. Oh, we are going home with Draco. Awa lang ni. Awa lang ni. Tada! Nakaputos, nakahurot may tissue dito. Zis! Nakahurot ng tissue, mga English.